Maayong hapon sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Nagkaanam nagkahinay ang atong amihan ug karong adlaw mas nagpasulabi ang easterlies nga maoy nakaapekto sa silangang bahin sa Visayas. Samtang wala gihapon tay low pressure area o bagyo nga gimonitor sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Tungod ini ang probinsya sa Cebu guban ang dapit sa Central Visayas padayon na makasinati og init na panahon din aduna lang kitay panagsang pagpanag-om labi na sa hapon ug sa gabi ug mga patak-patak lang na hinay na pag-ulan. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kusog nga paghuros sa hangin gikan sa silangan ngadto sa amihanang silangan ang magpasulabi sa eastern section sa Visayas ug ang kadagatan kusog usab ang pagbalod. Ug nakagil warning lang gihapon ang eastern section sa Samar din adunay wave height nga posibleng moabot og 4.5 meters. Samtang ang Central Visayas magpadayon ang kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ug ang pagbalod sa kadagatan kasarangan ngadto sa may pagkabaloron. Ang adlaw musilang ugma sa alas 6 sa buntag. Alang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug sunda atong social media account sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang bisdak, kini si Ned sa Letrero Delfin. Daghang salamat.